Gitaho ni Provincial Veterinary Head Dr. Benjamin Resma atol sa virtual flag racing niya atong Marso 22, 2021 ang bagong update sa kaso sa African Swine Fever kung ASF sa Misamis Oriental. Matod ni Dr. Resma nga dunay nadugang ang mga bagong kaso sa ASF nga gilangkuban sa purok 12 poblasyon Lagindingan, purok 4 sa Santo Niño, Libertad, purok 7 Lumbo Alubihid, nahulugan Malanang Upol nga moabot na sa 18 ka mga barangay gikan sa unom ka lungsod nga nahimutang sa weste nga bahin sa lalawigan ang naapektuhan. Himo gilayon sa buhatan ang stopping out o depopulation niadtong Marso 16 paingon Marso 19 ngadto sa mga naapektuhan nga mga lugar lungsod sa Alubid ug Libertad. Sa uwahi og kinatibukang ihap, moabot na sa 1,462 ka mga baboy ang nakald ug 378 ka mga mag-uuma o hog raisers ang naapektuhan niini. Gisiguro sa Pvet nga human makald ang baboy kinahanglan ng burial sites niini anaalang gihapon sa dapit nga apektado aron dili na mukayla pa ang sakit nga ASF sa uban ka sickbit nga lungsod. Ang Active Surveillance and Disease Investigation sa kasamtangan adunay gimonitor nga 35 nga mga barangay sulod sa siyam ka mga munisipyo. Gipahugtan pa karon sa Pvet ang hugot ng mga lakang ug proseso aron dili na mukayla pa ang ASF ug makaapekto sa mga konsumante, lakip na ang mga dagkong hog raisers sa mga lalawigan ug kasikbit nga mga lalawigan. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera, ako si Lambo Gio Denke, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.